morning, Cebu. Good afternoon, di ay. Good afternoon. Nag-umulan mo kanina. Nagtaligsik pa. A little. Umaambon. Cloudy sky. Ay, umaambon. Pasok muna tayo, guys. And welcome to our new subscribers. Thank you for subscribing me. Oh, it's raining. Pasok na ako sa bahay. See you later. Ay, andito pa rin ako. Umaambon kasi. Oh, akong kasin. Good afternoon ako kasin. Afternoon. See you later. Ato din eh. Hello. My handsome papa. Our beloved papa. Angel Papa Salvador, Mr. Philippines. Morning guys, good morning Jesus. Grabe ang typhoon gahapon. Sugoy no. Meet there. Mushi-mushi. Oh. Nangattumpag. Ang mga water nila. Oh, ito na siya, slipper. Oy, grabe. Anak, siya punit. Grabe. Pero may gani kang dudong wadaot. Si Odette, maldita Si Odette, maldita. Mas maldita siguro rin eh. Maldita kayo si Odette. Odette, sugoy, Odette. Sugoy. Odette, typhoon, sugoy. Kanawang lubi ni mo, ate. Grabe, ay. Nakabasok man. Wala, sugoy, sugoy. Miracle fruit ni Mami. Asa, butong mana. Di, miracle fruit. Mana kuan miracle fruit. Kuri miracle fruit dati. Butigay ne. Oh, miracle fruit. Miracle. Nah, lubi ko. Ang lubi. Ano? Ang lubi naman din. Oh. Ang kamunggay ni Papa, wala na. Wala tayo. Ang kamunggay, wanay kamunggay. Muring gimsugo. Pero diri minibilib, oh, kani, oh. Huwag yun siya nilupad. Ang abuhan ni Mami nga gamay. Hinay ha, kay Oo. Damo. Uy, atras wala kong agaw. Di ka dayon te? Slippers man siya niya, kuan man. Uy, ang coconuts. Hala, kahumok sa yuta. Di ko katrak ka. Tunog sa may bato, ante. Oh. Ang among iro lagi pasos. Nanago sa kuan. Masukay. Oh. Before and after. Wow, so good. Coconuts nga. Si, ito ng house wa, house. Ang balay, okay ra. Tunari no ye. Oh, baby coconuts. Oh, chichay na no. Baby coconuts. Chichay na no. Wala po. Excuse me. Oo. Wala, ang gamay nga lubi. Oh. Wala na lagi, nagkuhan lagi tanan. Ang mga pinilas, mga da. Hala. Ada pa kamunggay. Kay kamungay. Sa bali. Sa... First batch. Wala mga sin, oh. Namunit sila sin. Okay. Hi. Ay, sin. Oh. Ay, Wala na. Naidwa ka po. Inay, Mami, ah. Hindi daw, kita. Ma. Ang imong miracle, ikuha ng Papa. La baby na sila ko ano ino ano. One chunky kwiter. Oh. Uy, oo. Oh, ino. Oh, hello. Good morning, puppy. Odette Survivor. Survivor. Survivor, oh.
Yikes, tita. Lubi na tumba. Ayun, nagkuhan may hakay ko. Ang damo. Ayaw silang ko. Kana na siya? Oo. Ako manunta na, ante. Wala na, hawa na. Oh. Ada yang kayak sin sa gawas. Kapag motor mo ni Glenn. Oh. Uy, ang wirings, oh. Morning. Oh. Kalimita si Auntie Bibi. Chiwa. Daijoubu da kedo. Yang sakit na dito. Uy, tumbahan, oh. Yang gitaro. Ang katumbalay dako kana. Inyo ni Jay. Ukab ila atop, oh. Kani mo yung pingin. Yan eh. Yan eh. The survivor. The survivor. Odette survivor. Hindi na live. Dili na, dili na. Yawan na na. Good morning. Survive pa. Eh, tay. Wala ako. Oh. Wala ka, grabe. Awan dito. Isang binaan dito. Ay. Ano, dugi-dugi. Dugi-dugi. Na may kuan. Ari ko na. Lalo, nawala yun. Nawala mo lang. Oh, pagkawaiso. Ay, nagkamali ito. Nagkupa. Ano lang ito? Wala, pusti man eh. Puste. Yung puste na hulog. Yung mga suga. Wirings. Hala, auto. Ay, uy, abo na eh. Delikado. Oh. Ay, ang lupi. Pilahan eh. Our school dati. Aralan, oh, natumba. Tumba. Kahoy lang. Hala, na. Inibali na, may ba ako na tungtong na auto. Sa balay. Saan sa man to? Katong ganinang na ato ba nga sa eskwelahan? Sa eskwelahan dapat balik na. Balik na to ba? Tagaw, okay. Uy, isa man to, oh. Oh, ato. Uy, kaluin ng balay.